So ani mga panahon na din no, isa ka uli day ko sa mo ang bukid. Kay magluto man lagi ko ni Paderland din no, pero hugaw man gud kay sa tanan ang ilang kaldero. Murang nianis ako sa mong tabay din no, ug diri ko naglimpyo sa mo ang kaldero. Ay sus day ko unsa ka kusog among tubig diri sa bukid din no, pero inani pod kahugaw ang kaldero nilang Paderland Baptist lang. Og diri day sa bukid day no day ang amo din panglimpyo sa among kaldero or amo ang paghinis diri sa kaldero day no is adobe. Ambutan sa dog nakaila ba ka mo kung unsay adobe. Kay kani mag adobe day no mao ni madali na mo diri panglimpyo o pangnisnis sa amo ang kaldero ba. Og limpyo man ko kay nig-agi no then puti pud kay sa tanan ni og agi sa taklob sa kaldero. Og kani sa adobe day no is makakuha gyud siya og takuling sa kaldero ba. Kay magluto naman lagi ko day no pero pag ukab na ko sa kaldero ni Paderland day no grabe ka panos. Muna nagdaldali ko gani sa among tabay day no kay lagi day ako aning nisnisa day no kuaran ako ni kinamugwangang buling lang sa. Kay lagi kung unsa manggali ka kusog ang agas dire sa moang tubig sa bukid day no inani pud kahugaw ang ilang kaldero oy. Ay kana bang wala pud kaila day no unsay tubig or unsay nisnis anihang kalderuha ba. Kay unsaon man gud day no dili maghugawan ang namuyo dire sa moang balay sa bukid ba ay please lang. Muna day pag human din ako limpyo sa kaldero lang Paderland din no is nagdadali na ako blutog sudan ni Paderland. Og binta-bintahan na lang ang kaldero din no kay marag na limpyo-limpyo na gyud siya og gamay ba please lang. Og mao ra day to no bye mo oy.